Annyeong! So today we're going to react on Twice live comeback stage on Mnet Countdown TT. So, 가자! 가자, hope we will not mistake. Momo, Chiwi, Sungkyun, Momo. You mistake? Chiwi! You mistake? Chiwi! Sana, Sana, Sana! Sana, Momo! Chiwi. Momo. Not Mumu. Chiwi. Chiwi, Chiwi? Chiwi. Chiwi? Sana? Sana. Sana. 시작. Cute niya. Uy, kinsa na siya? Kung rapper. Da. Oops! Don't mention the names. Bae nga, kaya kung kauban niya sa beach ba, ano siguro na? Siya nang pinalala, kana siya ang Ah, pinakaganahan. Na, katuman ng ano, manghod atong artista good. Cute ko kaniya. Nga sana. Sana. Oh, katong boy cut. Wala gyud ko kaila. Chiwi. Cute jud ni isa. Kani isa, kani nasa Kanas to nga. Oh. Oh, siya gabahan ko sa Mistake, iya ha. Kana, Kana siya. Gawa lang siya tingog. Ah, di ba the ballerina? Siya, katong Japanese Ah. Yan yung leader. Sana. Sana. Dakuan ako dagway, oy. Oh, dagan kay tao no. Asa na? Chiwi. Wow! Nana yung paldabi ako po siya nag ano. Na-shock ko. Ay, oh. No, Sini? Dagan gani kay tao. Luya sa na dito eh. Kaning una mo kanta ba? Cutean kayo ko niya. In Japanese, kato na ikambal? Sino ba to na ikambal? Ah, siya. Oh, cute siya, no? Libat ko ba siya? Ang camera ba yan? Ah? Ang cameraman ko, ano na po? Kita mo lang tanong maganda. Ay! Chiwi! Ah, si Chiwi dra. Ay, ito naka-black og the hair, naka-pink. Ay, kanya o. Kana. Uy, daghan siya linyero, no? Sana. Wala sana. Wala siya ang katong ano. Kana mo Shy, shy, shy. Si Momo. Momo. Mali, Momo. Momo. Cute siya. Oh. Dancer. Dancer. Japanese man siya, di ba? Murad. Wait, we're not going to talk about that, ano, ha? Kasi baka mamaka magkamali tayo. Siya ang leader. Kato? Cute pa niya, eh. Kana siya ba? Sa iya. Nice good good yung sininay, no? Kana, Formal. Oh. Ang ngayon siya, pati yung hair. Gwapa jud siya. Siya ba tong niyambak sa ano? Siya tong niyambak sa kada ko Ay, dili, dili. Si niyambak Ay. sa ano ba yan? Natamang. Ay, si ano sa sana man to. Kato ni, oh, ni kataw, kato cute kayo. Siya tong pinakauna jud permente. Kanang ko pa ka niya. At si pangalan niya, oy, I hope dili mi magkamali da. Cute pa jud ni sana. Di cute, nga pa jud siya, oy. Cute ko Hangin niya. lagi kayo sa ilang lugar ay. Sa open na, open field. Mahangin ba sa labas? Oh, sige siya sa unahan, no? Cute siya, ngipon, manggod. Oh, ah. Si pangalan niya. Yorobun. Comment her name. Their names na lang. Ah, their names. Katong bulaw nga kana sa pangalan Si pangalan niya. nakaboy. Kanang rapper na gwapa. Oh, Kanang sa cute. pangalan Oh. niya. Kanang nakaboy Kaya si ka. Chiwi na, di na ko ba na, di siya Chuzo. Chiwi. Di kasi pa naman kuan boy cut. Boy ka. Boy ka, oh, kato naka boy cut pod. Kana ballerina man na siya, di ba? Katong ano. Kanang leader ko ba sa pangalan niya? Cute pud siya. Gapa pa siya, no? Hey, dakudahan na ba sa nag-views? Oh, sexy best. Kana, si pangalan na. Mao siya man nag Love the Jungle, kita kuha na siya sa Love the Jungle. Nakuha niyang tiil. Si Paano kabayo. I'm a titi, I'm a titi, I'm a titi, just a titi. Wow pa, jud siya. Siya. Oh, cute pud siya, no? Cute jud siya, ay. Bye, Yorobun. Bye.